Mr. Art Bonhog Junior. Hasta mga junior. Gahi. Junior. Good morning sa tara mga junior. Ug ang hinungdan sa mga junior, ang tara mga senior. Sama ni Arturo Bonhog Senior diya sa Davao. Good morning. Tanang mga senior. Kato mga gimingaw sa ilang mga junior. Ug katong gustong magka junior. Good morning kaninyong tanan. Ay, kani atong buwelta. Kana mga gabinuag order online. Dakpo na. Mirese. Mga kagahi, daghang mga riders o delivery personnel ang may reklamo. Kay dunay ga-order online apan pulos di ay tinunto. Naayuban nga lahi pa ang address nila ipaadto. Kaning ani nga mamalitay kuno, mga tarantado. Nasabi ba kamo ako mo-order mo pagkaon na ang mga riders baya ang gabayan ana in town? O dito pag-abot na sa inyong balay o opisina, diya pa ka sukon. Kana ang ilang panginabuhi, aron lamang baya ang ilang pamilya makakaon. Tungod niini, gidoso sa mga otoridad nga ang maghimo sa aning binuhatan, dapat dili palampason, dapat pagasilutan. Himuon kining usa ka krimen na. Krimen na gid ni siya na gabinuan sa mga delivery men and women. Nabuhi rabaya ni mga riders ilang komisyon unya sa inyong pagbinuang gahatag mo kanilang konsumisyon. Ang Senado andam na sa pagpanday, pag-finalize kaning ginatawag na criminalizing hoax ordering. Aron prisuhon kadtong gairing-iring nga gapakaaron inyong customer apan mga tabaghak bogus buyer. Sayon ra nila pag-ilad sa makaluluoy mga driver. Sa maong palaod nun, mga riders doon na say proteksyon. Sila dapat pagasinglon kung ang ga-order bulayagon. Makalit lang mo cancel sa ilang order bisan duol na sa ilang location. Ini silang mangingilad ang dapat papanubagon. Kung ako lang yun, guy, Bern, unsa ni ilang gabi ang buang ano na order, ha? Dapat di lang ni sila risuhon. Dapat taasin sila, paludhon, hangtod nga matagam ug di na sa uban pagasundon. Time.